Hello, Chairman. Kumusta mo? Kira. Darang briefcase. Good job, officers. Aniadri ang mga listahan sa sindikato. Kung kailangan, maatagay nato ni Mayor karon dayon. Chairman! Traidor ka, Kirben! Sige, bunot. Kasi nakalimot mo. Duhara mo. Daghan kami. Diretsohon lang mo. Ambi ang briefcase. Tukutan ninyo. Wala! Tol, dito, tol. Tukutan ka na, tol. Mas payag ang mababuwag ka, Tol, para maglibog sila. Ano, tol? Subak na! Oh! Di kay kuputan na, ayaw dyan ay hatap sa kinsa. Pili ko, tol. Pare pala sa kagalingon. Sige na! Wala nang may kataganan. Mga gago! Gusto niyo mo sa? Tara! Bakit kapoy taon mo? Wala kayo takas ron! Takta na boss! Arum! Asang briefcase. Sagun saon ko nimo. Dito na yung makuha ang briefcase! Bus, wala na muna this mark. Pero napatay niya sa baloy. Mau ba? Sige. Dadaanin sa warehouse. Oh. Kamusta tong negosyo dia? Mayo. Ayun ka balaka. Makuha rin na itong briefcase. Tingnan na ang usa dali. Amo ng ibulbul. Ay ka balaka.
Sugod ka ron. Ako na leader. Ayan na. Musa! Dali ka, boss! Kahe ka? Fight! Ha! Luuya! Gusto ko patay na ka. Sa'yo ang imong pagtuo. Si Kirby ang akong gipatay. Ganahan mo? Nakamo na siya traidor. Sama buhat ang tawa na. Basi ko mo masayon. Nung nakahibaw ko nga si Kirby usa ka pulis at kauban ang tawa na. Busa karon. Kahibaw unta mo. Sugod karong adlaw ako na inyong ilong nga leader. Nakasabot. Yes, boss! Kumaw na. Nagkasinabot na ta. Boss! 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 Boss, tawag boss. Ambe. Hello. Yung sa yung gibuhat niya. Unsay among gibuhat niya? Well. Amo ra siyang gitorture. Gago ka! Paksyon kita ka! Uy, ayaw ko gadlo ka. Basin ako'y mo patay nimo. Patay na kang patay! Kung ganahan ka na makita pambuhi ang imong amigo, well, tag-aan biblis. Tagaan tagag oras kutob alas 11 sa gabi. Ako i-text nimo ang lugar kung asa ka nagabot. Kung dili ka matunga, makahibaw ka. Patay imong amigo. Mangutan na kagasa si Kelvin. Ako nang gipatay si Kelvin. Busa. Tumaan na ang akong gusto. Sige!
Basta di mo tuman ang imong amigo sa among sabot. Pan! Hoy, kamo. Bantayin ninyo ni pag-ayo. Yes, boss. Tara, kuwim na ko. Kung makuha na nato ang briefcase, gusto na ko. Pusilon dahil ninyo ang duha. Sige, boss. Basta ako ipatay sa usa ka pulis. Wa ako'y pake kung kinsa inyong unahon. Basta importante nga makuha na ko ang briefcase. Jay, Sige, boss. ikay atang dito sa unahan. Kung maabot na gani siya, dalha dayon dire. Sige, boss. Sa gunsaon pa ko ninyo. Dito nyo makuha ang briefcase! Kahe juga ha. Visit mga tao na ha! Ang briefcase. Morning. Tara, sunod sa ako. Sige, tantangi si Kapos. Dire, barog. Atong tumano ng iyang gusto. Asta ang briefcase. Nara. Ambe. Daray mong kauban. Napa ko isa ka regalo ninyo. Granada! Okay na tol. Kuha ko na tong briefcase. Tol. Ka tol. Makaya pa nimo. Tol! Tol. Tol. Makaya pa nimo tol. Dalo ti ka sa ospital. Hindi na ako kaabot sa ospital, Tol. Tol, di pa gusto mamatay, Tol. Gusto pa ako magkapamilya, Tol. Ayaw na tol. Kaya palagi na nimo. Tol. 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 Hoy, konsensya na ako. Ayaw nimo tuloy. Kuyawan masad ko nimo da.
Na ako anting-anting diri oh. Oh. Ay mo ating sa. Ayaw na, tol. Ila, dyan ko ni mo na. Hello. 50s. Tol. Mao ni mga listahan sa mga drug lord ug sindikato diri sa Sugbo. Mao ni ato ipakita ni Mayor. Miyembro po din si Kervin aning sindikatuan no. Uding gitraidor gyud niya para mailog lang ang briefcase. Lagi. Pero nagkabala ka, tol. Patay na si Kervin. Tara, tol.